Hello. Hampiang sa tagi sa una. Hindi hampiang sa ta. Gam. Saan ba na? Ayaw, i-compose na nandun. No, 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 no. Saan na ni? Morning, Mike. Magsaya ka katawa na nigig ka ba? Magani. Sige, dali Ano dali. yan? Basta. Kaya wala niya, sunod ka. Patuyok ka, patuyok. Sa man, maski on sir ako. Te, ikaw na. Usa man nga, usa man nga tingog. Pagbasik yung isa, ikaw bahala. Katawanan gig ka. Katawanan gig ka. Sige na, te. Sige, 1, 2, 3. Ay, nag-live mo? Nag-live mo? Magkahihigit ka biro. Nag-live mo? Ito na. Ikaw na, ikaw na. Gusto ko na sa'yo. Gusto. Oo. Oo. Nalibang. Ano? Ikaw na eh. Ikaw na agad niya. Ikaw si katawa. Sige lang, katawa lang yung tagot. Sige lang, Sige. Ewan. Sa usa man no. Ay, sa kasaba mo to. Sige na. Ikaw na po. Ikaw. Sige, Pastor. Ito yun. Moro to. Meow, meow. No, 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 no. Okay, sige, katawa. Ano to? Ay, katawa. Ayun, pag-mid yun para mas bunga. Sige. Hindi mo yung katawa. Final. Liki. No, no. Wala, napili na, tagpili. Wala, wala.